ang ulo sa mga nagbagang balita. Weather forecast. Ang Pag-asa mitaho nga ang Luzon makasinati og katugnaw tungod sa shoreline ug amihan. In local news, mudagan ba pagka-mayor ang igsoon ni Marcos Jr. sa 2025 election sa CDO? Mga 20 ka teller sa SLT na sikop pulis nga mag-atubang og kaso sa DMC. Sa pagkanaog ni Judith sa katungdanan, si Konsehal Atchas niangkon sa papel nga minorya nga leader sa CDO Council. Gitunol ni Romualdez ang iyang kamot ngadto kang Zubiri taliwala sa pagbarog sa charter change. Ang international, gipadayag sa usa ka pagtuon nga ang wala pa mahitabo nga hulaw sa rainforest sa Amazon tungod sa pagbago sa klima. Entertainment. Gisgutan sa manager ni BIM nga walay tinong plano sa karera alang kaniya sa pagkakaron. EDSI, ang K-pop group gikatagda nga mobalik sa Pilipinas alang sa Born to Be concert sa Agosto. Sports, sa WSL, ang Filipino surfer na si Mara Matukong maoy manghawod sa men's shortboard category. Sa MMA, determinado si Yuya Wakamutsu nga makakuha og kadaugan pinaagi sa pagtapos sa Danny Kingad sa ilang umaabot nga rematch. International feature. Adorable alert. Susihon ang kalibutan sa cuteness sa pagbagong London show. National feature. Ang Quezon City gikatakdang magtukod sa museo alang sa gipahitungod sa revolusyonaryong bayani nga si Tandang Sora sa umaabot nga panahon. Trivia. Ang inaugural nga salakyan sa motor. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlawng Lunes, Enero 29, 2024. Ako ang inyong alagad sa balita, Tina Gallego. Weather forecast. Ang Pag-asa mitaho nga ang Luzon makasinati og katugnaw tungod sa shoreline ug amihan. Ang Pag-asa ni pahibalo nga ang Luzon magpadayon sa pagkatagamtam sa bugnaw sa panahon ug umaabot nga mga adlaw sa maayong kabubuton sa shoreline ug sa amihang sidlakang monsoon. Ang shoreline gipaabot nga magdala og madag-umon nga kalangitan, katag-katag nga pag-ulan ug pagpanugdog kilat sa mga partikular nga rehiyon. Lakip ang Bicol, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Aklan, Capiz ug Northern Samar nga adunay pasidaan bahin sa potensyal nga kasarangan ngadto sa kusog nga pag-ulan nga mahimong musangko sa flash o baha o pagdahili sa yuta. Sa laing bahin, ang amihan o amihanang sidlakan nga monsoon magdala og madag-umon nga kalangitan uban ang pag-ulan sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon ug Cordillera Administrative Region. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon gilauman nga makasinati og panagsang madag-umon ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak o hinay nga mga pag-ulan tungod sa amihan sidlakang monsoon. Samtang ang ubang bahin sa nasod makasinati og panagsang mga panganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan ug panugdog kilat sumala sa pinakaulahing Pag-asa forecast sa panahon. For the local news, mudagan sa pagkamayor ang igsoon ni Marcos Jr. sa 2025 elections sa CDO. Si Attorney Joseph Donato Bernido, ang bayaw ni President Bongbong Marcos, nihatod o gibutyag aton ang samtang wala pay tinong kahigayunan. Padayon niya giuna ang pagpausbaw sa mga serbisyo sulod sa FIBIDIC Industrial Authority nga nag-base sa Taguluan, Misamis Oriental. Kini nga tubag gikan ni Bernedo
nagtubag sa mga espekulatibo nga diskusyon bahin sa iyang potensyal nga kandidatura sa pagkamayor sa 2025 nga eleksyon sa lungsod. Si Bernido kinsa minyo sa igsoon ni President Marcos ni padayag og katagbawan sa posibilidad nga makigtambayayong kang kanhi City Mayor Oscar Moreno aron hagiton ang re-election bid ni incumbent Mayor City Rolando Clarex Uy. Kini ang mga pahayag gihimo atol sa usa ka investigasyon sa media sa pagpasiugda sa ika-50 nga anibersaryo sa PVDEC kagahapon. Si PVDEC adunay kasaysayan nga ang mga administrator nga mudagan pagka-mayor sa eleksyon, ilabi na uban ni Jose Gabriel Pampi Lavinia nga gihagit si Mayor og Clarex sa lain-laing mga tuig sa syudad. Mga 20 ka teller sa SLT nasikop, pulis nga mag-atubang og kaso sa DMC. Bisan sa sunod-sunod nga mga pagpanakop sa ilang mga civilian teller sa kapulisan sa Dakbayan og probinsya, nagpabiling di matarog ang Diamond Millennium Corporation o DMC sa ilang small town lottery o SLT operations. Kinihuman ang Philippine Charity Sweepstakes Office PCSO una nang ni mando sa DMC sa paghunong sa operasyon tungod sa kakuwang og permit nga sa ulahi gihatag ngadto sa laing operator. Matod ni Attorney Del Mordeno, ang legal nga hepe sa DMC, ang pagpahunong sa ilang mga operasyon sa SLT mo haom sa bag-uhay nga pagdakop sa mga pulis. Sa laing bahin si Police Regional Office 10 Director Brigade General Ricardo Layog Jr. na mahayag nga ang mga kapulisan nga nakadakop sa dulan nga 20 ka tellers gikan sa SLT outlet sa DMC dili angay mag-atubang og kasong kriminal kundili administratibong aksyon. Gihatagan og gibug-aton ni Layog nga kinahanglan mokuha og bag-ong permit to operate ang DMC aron malikayan ang dugang pagdakop sa ilang mga nagdagang nga SLT outlets. Gitataw niya ang Hexaprime naghupot og balido nga permit gikan sa PCSO. Agig pagsunod sa bag-uhay lang nga status ko anti-order sa Korte Suprema nga mipabor sa operasyon sa DMC sa sukwahi sa gasto sa PSO o Hexaprime. Sa pagkanaog ni Judith sa katungdanan, si Konsehal Atchas miingon sa papel sa minorya nga leader sa CDO Council. Si Konsehal Ayan Atchas mahimong bag-ong leader sa minorya sa konseho sa Dakbayan. Milhulip kang Konsehal James Judith human sa mosyon ni Konsehal Jose Pepe Abu Jr. Mayor Jocelyn Bibot Rodriguez, si Atchas giendorso isip bag-ong minor leader nga walay boto human sa diskusyon nila ni Rodriguez og Majority Leader Edgar Cabanlas. Ang minorya nga nawad-an og pagsalig kang Judith nagtuo nga si Atchas ang manguna sa oposisyon nga mas epektibo. Si Judith nga karon magawas no na sa iyang kaning posisyon miila sa mga hagit nga giatubang sa iyang gisugyot nga mga ordinansa tungod sa iyang nauna nga oposisyon nga kalambigitan og pagpugong sa mga pagkomento sa mga akusasyon sa pinansyal nga mga irregularidad nga naghulat sa desisyon sa konseho. Hi everyone, I'm Jonna from Marjolines Garden and Landscaping from Gusa, Villarnisto Phase 2. And naami karon sa Cuyamis Festival kay ga-display mi og mga plants. Almost 22 years na pud mi kuan og business sa mga plants and kaning mga cactus and succulents. Bag-o ra ni siya katong pag pandemic bitaw, pag start of pandemic. So ako ang nagkuan aning business aning succulents and cactus. Ako ang mother is puros gina siya indoor and outdoor and landscaping pud mi. So ang price karon kay nag-drop naman since pandemic. Grabe gid ang kuan ato no, ang higher gid ang
in demand jud ang bulak nila to. So karon kay 2024 na nag-less gyud mi og nagbasag presyo gyud mi kay kuan na. So naan mi tag tulo 100 succulents and cactus, and naapod mi tag 50. Napod mi mga mix nga garden soil. Kani mga moon cactus, ako na nay nag-graft ani. Kani sila ma'am. Tag 150, 100, kani 100. Kani mga dagko mother plants, pwede ra na ako siya baligya og tag 500 kay pwede kung ikaw hilig na kagkuan, pwede ra nimo ni siya kuhaon no. Ika na dayon mag-graft, daghan naman kayo siya babies. So kani siya gikan na ni sila diri ako nay nag-graft. Dili lang cactus ug succulents kay lately ra man gid nako ni siya nahiligan ang kuan ang cactus and succulents. Gatrabaho man ko before. So pag pandemic kay bawal man ang bugawa, so nag-business ko say kay mo man pud niya mo ang family business. Pero kani ako ang gikuan kaning cactus ug succulents. Then ga-supply mi og mga landscaping jud nga mga bulak kay kami pod ga landscape pod mi. Kuan ga-display mi og dipolog, bacolod, iligan. Mo asa gid ang festival dadto mi kay daghan naman good gardener diri sa Cagayan de Oro, so need jud namo mag-expand jud mi og kuan, so ga-travel jud mi. So every time pud nga mag-fiesta naapod mi sa Gaston Park. Kaning cactus ug succulents ako ra gyud kay lahi man gyud ang kuan ni mama kay kani jud iya ha mga indoor og mga pang landscaping mo na ilahang tirada. Kani ako kay murag kuan lang, first time lang nako. Kung among baligyan na mo is more on smartphones or laptop, apoy mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker o mga etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga siya, mga kaning iPhone o kaning iPhone or og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya, si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya. May halino nila sa mga pangmasa gid sa mga mga kababayan nato is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 GB yung storage ko dani. 4 GB RAM ni siya. So sa mga 4 GB ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kani sa halin halinon good siya, dili siya ingon nga only one brand lang ang pinamahalinon. Siguro kaning good kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha si Infinix ug si Tecno. Then for sa dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa sa for overall gaming kani si Poco. Nang sa mga overall gaming gid sila. Atong available nato is naatay HP, Asus o Lenovo o mga tulungan ni abot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gid kasagara sa mga ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5.
niya. Kung sa AMD pod natay Athlon, natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay haday ng Ryzen 3. Mga sa Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7. Nasad ta sa Intel nasad tay i7. Natay kining board ring nga available Gigabyte o BioStar. Natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kuan kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check imong account kasi na siya low down payment kasi pwede na siya 200 ini yang item yang kaon sir. Like siya na ang bahala kung sa kaon yung item basta low down payment lang gid siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated na mi sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo, yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve man na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pilahon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment sir. Automatic kasi siya sir kaning good payer. Tawagan niya si customer service sir nga inform siya nga iyang i-palipid og bayad. Kung reloaner na mo sir is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment. Ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede ra pud ta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede pud ta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash sir, pwede ra pud ka utang. Need lang na mo ID lang gyud og 30% down payment ma'am sir. Pakita lang si Home Credit. For the national news, gitunog ni Romualdez ang iyang kamot ngadto kang Zubiri taliwala sa pagbarog sa charter chains. Gipaabot sa House Speaker Martin Romualdez ang komunikasyon ngadto kang Senate President Juan Miguel Zubiri taliwala sa tensyon sa gituohang People's Initiative nga nakalambigit
sa House nga mahimong musangpot sa hinuusang pagbutar sa Constituent Assembly. Gipasiugda ni Romualdez ang panaghiusa o kooperasyon nga nagpahayag sa pagsalig sa balay nga magulat sa pag-aproba sa Senado sa resolusyon sa pagbago sa charter. Giilaw sad niya ang alternatibong People's Initiative sa Senado sa mga probisyon sa ekonomiya. Gipasiugda ni Romualdez ang makasaysayanong importansya sa kolektibong determinasyon o giauhag ang kooperasyon alang sa kauswagan sa nasod. Bisan pa, ang tanan nga 24 ka mga senador ni pirma og usa ka manifesto nga nagpasalikway sa inisyatibo sa mga tawo nga gisaway kini nga usa ka paglabas o paglapas sa konstitusyon. Agig tubag sa nagka-grabing panagbangi, ang leader sa minorya nga si Coco Pimentel na nawagan kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mangilabot o gamiton ang iyang impluensya kang Romualdez. Gipadayag sa usa ka pagtuon nga ang wala pa mahitabo nga hulaw sa rainforest sa Amazon tungod sa pagbag-o sa klima. Ang usa ka pagtuon nga gipagawas kaniadtong Enero 24 nag-ingon nga ang usa ka record nga hulaw sa rainforest sa Amazon hinungdan sa pagkahubas sa mga suba, peligro nga pagkamatay sa mga dolphin o pagsamog sa milyon-milyon nga mga kinabuhi sa pagbago sa klima. Ang pag-anilisa sa World Weather Attribution, usa ka international nga grupo sa mga siyentipiko, nagpakita nga ang pag-init sa kalibutan nagdugang sa kalagmitan sa hulaw sa 30 ka beses nga nagdala sa grabe nga mga temperatura o pagkunhod sa ulan gikan sa Hunyo hangtod sa Nobyembre sa miaging tuig. Ang Amazon hinungdanon alang sa pagpagaan sa pagbago sa klima tungod sa pagsuyop nini sa mga greenhouse gas nakasinati sa level sa suba nga migo sa makasaysayanon nga ubos. Ang pagtuon nagsugyot nga ang hulaw mahimong magpakusog sa mga sunog sa kalasangan nga nagpadali sa pagbalhin sa Amazon ngadto sa usa ka punto nga dili na makabalik din ang pagkaguba sa kalasangan ug pagkabag-o sa klima nagpauga sa bayumi. And for the entertainment, gisgutan sa manager ni Bim nga walay tingog plano sa karira alang kaniya sa pagkakaron. Nahugno ang mga netizen sa diskusyon human gipaambit ni Chris Aquino nga ang iyang kamanghuron nga anak nga si Bim nagunahuna nga magtrabaho aron makatabang sa iyang nagkataas nga gasto sa pagpanambal. Agig tubag sa usa ka komento sa iyang update sa panglawas, giila ni Aquino ang nagkataas nga bayronon. Si Erickson Raymondo nga pangulo sa Cornerstone Management ni kumpirma nga nagpadayon ang mga diskusyon bahin sa karera ni Bim na nga nagpasiugda nga ang mga konkretong plano nagpadayon pa nga nagbilin og kawalay kasiguraduhan sa iyang papel sa industriya sa kalingawan. Ang Cornerstone mo ay mudumala sa mga paningkamot ni Bim sumala sa gitugyan ni Chris kinsa ni padayag sa iyang tinguha nga gamiton alang niya ang iyang ngalan. Susama ni Drake bisan kung ang usa ka meeting ni atong Hunyo nagsugod sa mga pakigpulong bahin sa iyang karera. Ang mga piho nga detalye wala pa na desisyonan. Gipasabot ni Aquino ang posibilidad nga mobalik si Bim sa Pilipinas human sa iyang ika-52 nga adlaw nga tawhan ni atong Pebrero 14. Tensi, ang K-pop group gikatakdang mobalik sa Pilipinas alang sa Born to Be concert sa Agosto. Gika-anunsyo sa K-pop girl group nga ang ITZY ang ilang pagbalik sa Pilipinas karong Agosto 2024 alang sa usa ka konserto isip kabahin sa ilang Born to Be World Tour.
nga nagsuporta sa ilang pinakabag-o nga album nga adunay samang titulo. Gibutyag sa grupo nga ang mga siyudad sa ogpitsa sa ilang mga social media page lakip sa usa ka show sa Mall of Asia Arena niadtong Agosto. Bisan pa ang limitado ang mga detalye bahin sa Philippine staff, ang Live Nation Philippines gilauman nga mo-promote sa lokal nga show human magpagpaambit sa post sa IDC. Mopatimaw ang mga membro ra nga sila Yeji, Ryujin, Chaeryong o Yuna ang moapil samtang ang mga bokalista nga sila Lia nagpadayon sa iyang pagpahulay tungod sa mga isyu sa kahinsog. Ingon sa gipahayag sa label sa IDC, JYP Entertainment kaniadtong Nobyembre. Ang grupo kaniadtong nibisita sa Pilipinas niadtong Disyembre alang sa 2023 Asia Artist Awards. Sports. Sa WSL, ang Filipino surfer nga si Mara Matukong maoy manghawod sa men's shortboard category. Sa 2024 World Surf League sa Union International Pro Men's QS 3000 Shortboard Competition, Filipino surfer nga si John Mark Maramat Tukong nakaangkon og kadaugan ni atong Webes. Gipildi ni Tukong si Kian Martin sa Sweden sa score nga 17.90, 13.25 nga nagpakita og talagsaong labaw nga 4.65 puntos. Ang direktor sa kompetisyon nga si Luke Landrigan midaig sa mga batid nga kahanas ni Tukong nagtimaan nga sa iyang pag-una sa husto nga oras og naghatag sa iyang labing maayo nga pagsundayag sa finals. Gikan sa Siargao, si Tukong nagpakitag pagsalig og kadasig samtang nagsakay sa dagko nga mga balod sa Mona Lisa Point sa Orbiston Beach. Gipahayag ni Tukong ang iyang gugma sa lokasyon. Gipasiugda ang katahom sa mga bulad sa Mona Lisa Point ug ang iyang determinasyon nga mobalik. Ang kompetisyon nga gipahigayon sa surfing capital sa amihang Pilipinas naghiusa sa 105 ka mga surfers sa tibuok kalibutan. Sa MMA, determinado si Yuya Wakamatsu nga makakuha og kadaugan pinaagi sa pagtapos sa Danny Kingad sa ilang moabot nga rematch. Sa lead card alang sa 165 sa Arkia Arena sa Tokyo, ang Japan ikaupat nga rangko sa flyweight MMA contender nga si Yoya ang gamay nga Piranha Wakamatsu gitakda nga atubangon ang round 2 Rangodani ang Hari Kingad. Gila si Wakamatsu, si Kingad isip usa ka walay kasaypanan nga manggugubat nga nagpasiugda sa hagits sa unahan. Bisan pa sa kapildihan sa Kingad 5 ka tuig na nilabay, Wakamatsu sukad na himo nga usa ka mga top fighters sa division, position sa iyang kaugalingon sa top 5 ka nakigtigi alang sa world title. Gipasiugda niya ang makuti nga pagpangandam nga gitun-an pag-ayo ang mga away ni Kingad aron makaabot og makontra ang iyang mga sumbanan. Gipaabot ni Wakamatsu ang usa ka kolbahinam puno sa aksyon nga away tali sa duha ka gutom nga flight weights. International feature, Adorable Alert. Susihon ang kalibutan sa cuteness sa bagong London show. Usa ka bagong exhibition ang giuluhan og cute ang giablihan sa sentro sa London nga nagsuhid sa dili mapugnan nga kusog sa kahayag. Usa ka bag-ong exhibition nga giuluhan og cute ang giablihan sa sentro sa London nga nagsuhid sa dili mapugnan nga kusog sa kaanyag. Ang exhibition sa Somerset House naghiusa sa arte sa mga musical clip, video game ug meme gikan sa social media nga nagsusi sa virtual nga kultura nga mahimong global sa pagsaka sa internet. Ang mga seksyon sa exhibition
nagpunting sa mga airing sa pasidungog sa ilang pagka-popular sa internet o sa lain nga pagsusi sa komersyal nga aspeto sa pagka-cute nga nagpasiugda sa kinitaan nga kinaiya. Gi-sponsor sa Japanese nga kumpanya Sanrio ang exhibit nagpunting sa intersection sa cuteness o kapitalismo. Sa national feature, ang Quezon City gikatakdang magtukod og museo gipahidungog sa revolusyonaryong bayani nga si Tandang Sora sa umaabot nga panahon. Museo gipahinungod kang Melchor Aquino ang revolusyonaryong bayani nga nailang Tandang Sora. Ang proyekto nagtumong sa pagpasiugda sa iyang mahinungdanong papel sa 1896 nga revolusyon sa Pilipinas batok sa kolonyal nga pagmando sa Espanya o pagpakita sa mga kontribusyon sa kababaihan nga Pilipino sa pagtukod sa nasod. Samtang wala pa ipahibalo sa pitsa sa paglusad, ang museo nagtinguha nga mahimong kahingdungdanon sa edukasyon, paghatag gahom sa mga babayi og nagsilbi nga simbolo sa paghiusa sa mga Pilipino. Si Tandang Sora gilang nga ina ng katipunan at imagsikan inahan sa revolusyon. For trivia, ang inaugural nga salakyan sa motor niadtong January 29, 1886, gisuniti ni Carl Benz ang usa ka aplikasyon sa patente alang sa iyang sakyanan nga gipadagan sa usa ka makina sa gas nga nagtimaan sa usa ka hinungdanon nga higayon sa sasakyan sa auto. Kini sa patente nga may numero nga 37435 gikonsiderar nga birth certificate sa sakyanan. Ang groundbreaking sa Benz patent motor car modelo number 1 naghimo sa una ka publiko nga nagpakita sa July 1886. Ang pananaw ni Carl Benz nagsugod sa pagpalambo sa usa ka stationary nga gasolina nga makina sa 1879. Usa ka silindro nga two-stroke nga unit nga nagbutang sa pundasyon alang sa iyang pananaw sa usa ka gaan nga sakyanan nga adunay gasolina nga makina. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw, please subscribe, follow, like and share Pinoy Rap on YouTube channel. Og daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rap News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo sa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, ewas ng sinangalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ng pagaw, ay hinatang tulad, awit sa paglayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na